10.2 million pesos nga balor sa gituhoang shabu nasakmit sa Mandaue City. Ang report ni Nico Sereno. Usa ka kilo og tunga nga drogas nga gibana-banang mobalor og 10.2 million pesos. Kini ang nakompiskar sa mga sakop sa Mandaue City Police Office atol sa ilang operasyon sa Barangay Mantuyong. Nagbunga ang surveillance ug monitoring nila kun diin naaresto ang usa ka 62 anyos nga lalaki nga taga Cebu City. Gitumbok siya nga high-value individual. Ang ato ang PNP personnel na anay record ani niya na monitor na niya dati, so mooto nga successful ang pagkakandak sa iyaha o police operation. Gipaladman pa ang investigasyon sa PNP pagsubay sa tinubdan sa maong drogas. Matud pa, dunay contact ang dinakpan sa prisuhan. O kini pa ang gisusi karon sa kapulisan. Wala kakuha og habig ang dinakpan. Siya ra usa. So ang source ani niya ang iyahang kay gikan na sad pod sa iyang pag-umangkon nga naa na sad pod karon sa 9 prison na sad pod karon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.